Gibutiag sa Bukidnon Provincial Tourism nga fake news o dili tinuod nga wala gihatagan og booth ulo na ang mga lumad sa 7 Tribes of Bukidnon. Kini ang gibutiag ni Mr. John Cruz, Provincial Chair for the Events Committee ug overall in charge sa Kaamulan Tourism atol sa pakiginabi sa XFM News Team. Matod niini nga aduna sila gitukod ang 7 Tribes Pavilion nga under the charge sa LGU ug National Commission on Indigenous Peoples kun NCIP nga pwede silang makabutang ug makabaligya sa ilang mga produkto. Misinformed na siya. Kay gani naghadlok sila na wala sila pwesto sa Kamulan. But they do have naman tayo 7 Tribes Pavilion. Dako kayo na. And it's under the charge of the LGUs and the NCIP. Aside from that, napatay NCIP na booth which they can still put up their products. Sumala ni Mr. Cruz nga ang maong booth libre alang sa 7 Tribes kahinumduman nga niadtong Marso 7 na mahayag ang usa ka lumad sa lungsod sa Kabanglasan nga wala gitagan-an og booth ang 7 Tribes of Bukidnon aron makapamaligya sa ilang mga produkto. Dugang niini nga katong adunay mga pangutana hilabi na sa selebrasyon sa Kaamulan nga makikoordina lamang sa ilang opisina aron matagaan og tubag ug katinawan. Sa pikas bahin, gipaybalo ni Mr. Cruz ang publiko nga karong selebrasyon ang street dancing, ground ug float competitions salmutan sa duha ka syudad ug 7 ka mga munisipalidad kung diin irepresenta ang 7 tribes nga mao ang Higaunon, Talaandig, Bukidnon, Umayamnon, Matigsalog, Manubo ug Tiguahanon. I invite everybody, atong mga community, ang atong mga turista, kanang mga atong mga listeners sa XFM na muanhi sa Kaamulan Festival and ang witness ang atong street dancing and ang atong ma-immerse mo sa kultura sa among 7 tribes. Mga katropa, para sa ligon nga immune system, glowing nga panit ug overall vitality, tumar og Sanson Vitamin C nga puno sa powerful antioxidants alang sa healthy body everyday. Alang sa nagkaiwasang Pilipino o para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.